Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitaguan sa kalagog espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan, naghatag og kahayag, ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, viewers, followers, fellow believers. So kita ni atong adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Okay, sa wailangan ako kang pahinumduman ingon nga magtutuo as a believer aron ikaw maandam sa dili pa kita magtuon sa pulong sa Dios. Nga masibo kita sa paagi sa Dios aron mabungahon gayud ang atong pagtuon sa iyang pulong pinagi sa paggamit nimo sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, the rebound technique, ang atong pagsugid sa tanan natong mga salang nabuhat ni nga adlaw ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan lamang. Okay? So humanya ni mo buhat ka na ikaw mahibalik sa imong pagkigambitay sa Dios o ikaw mapunano sa balang Espiritu Santo o andam ka na sa pagtuon sa pulong sa Dios. For you unbeliever, it is faith alone in Christ alone na nas mga buhat 16:31 tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay. Karon pa dayon sa atong giduputan nga doktrina, the great power experiment. Okay? Now, ato nang ginaingon kanimo kagahapon, the last time we discussed on this, that it is only Bible doctrine that is very essential to a believer. Labing manungganon sa magtotoo. Kay kunwa kini, without it, unsa may kalagmitan. The tendency is you just use your emotions, right? And nasayod na ta. Sa dihang mo gamit ng mga emosyon, wala ta magunahong nasusto. Okay? So by that, you're in trouble. And you are going to have a confused life. Magtutuo ka apan iyagaw na ang imong pangunahuna. Okay? Kay wala naman kay pulong sa Dios. Now, bahit sa union with Christ, no, sa imong pagkadugtong pagkayusa kang Ginoong Kristo, ang mechanism nini, ang paagi nini mo ang pagbautismo sa Espiritu Santo kanimo. So it's the baptism of the Holy Spirit which is the mechanism to be in union with Christ. And we are given this equal privilege and equal opportunity as a new species, mga bagong binuhat. Now, ang kapanahonan sa simbahan, the church age, kinigod was intercalated, gisuksok, gisalot sa diha nga ang mga Hudiyo negatibo ngadto kang Ginoong Kristo sa diha nga ilang gisalikway si Ginoong Kristo. Yes, gisalikway si Ginoong Kristo sa iyang kaugalingong mga katawhan. He was rejected by his own people. So, ang simbahan, na diin ikaw ug ako na isod, na sakop, is a mystery age, the period
of the gitawag og great parenthesis. Okay? Now, there are verses that manifest that na ay gap, na ay kang-a. Okay? Sunda ko niini ang atong isgutan. And remember, this is the only age, kini bang katuigan simbahan, that does not have prophecy. Unsa raman ang ana instead of prophecy. Only historical trends ang dagan sa kasaysayan sa tao. Now, ato rin ta segundo Timoteo 3:1. Nagkanayon kinig, in the last days, note this, dili ni, this is not really the last days, only historical trends. Okay? Sa ako nag-inayon, gibinisaya ako niyo, kanabang ang dagan sa kasaysayan sa tao. Again, ang katuigan sa simbahan, wa gyud ni mahibaw o masayre in the age of the Jews. Wala. Ang mga Hudyo did not know about the mystery age. Kini bang katuigan simbahan nga diin kita naisod, the church age gisuksok kini sa tuyo of providing the royal family for our Lord's third patent, sa mayang ikatulo nga patent, that of King of Kings and Lord of Lords. Okay? Now, the only prophecy of the church age is in regard to its terminai. Terminai, kinutuban ba? Ang sangkuan nga mao ang pagbautismo sa Espiritu Santo o sa pagsakgaw, the rapture. It is the omnipotence of God, the Holy Spirit, that gives church age believers the power, gahom. So, kining gahom magikan sa pagka-omnipotente sa Diyos Espiritu Santo. So, gihatagan tanin maong gahom, kita nga mga magtutuo din sa katuigas sa simbahan. Now, kung bahin na kani sa kadaugan ba sa imong espirituanong pagkinabuhi, success of a believer's spiritual life depends sa iyang pagtuman ni ining great power experiment pinagi sa pulong sa Dios. Ang operational divine sphere alang manin nato ng mga magtotoo in the church age. Kaya ang iya ni Ginoong Jesucristo nga divine sphere gitawag man nato prototype, mao man ni facsimile, fax ba or photocopy sa operational divine sphere nga ato karong gipahimuslan. Okay? Now doon nata sa John 3:34. It says there, for he, si Ginoong Jesucristo kini, who was sent by God, speaks the word of God. Now, si Ginoong Jesucristo, in hypostatic union, kanunay gid siyang nagapuyo lamang dito sa sulod sa iyang divine sphere, prototype divine sphere, ug siya napunaan sa Espiritu Santo. There's Ephesians 5:18, be filled with the Spirit. Ephesians 5:1, be imitators of Christ. Namutano ko nimo, unsaon man nimo pagka mainawaton imitator of Christ. Unsaon? Do you know how to be imitators of Christ? Tubang? By first studying, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa huna-huna ni Kristo. Naman na sa 1 Corinthians 2:16. Kini nga itong itunan mo ni huna-huna ni Kristo. And then, ugmara ang virtue love.
ug mara ang imong pagkamapaubsanon, etc. O be occupied with the person of the Lord Jesus Christ. Inumdumi, ako na po na ipainumdum ni mo kay nakalimot na ka nga. Ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, the Christian way of life is a supernatural way of life. Dili ni kasagaran. And as such, it requires a supernatural way of execution. Pinagi sa gitawag og faith-rest life o divine viewpoint lifestyle. Now, this Mateo 4:4 o Deuteronomio 8:3. I hope na inumduman po ninyo ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Ang pulong sa Dios mahimo lamang epektibo sa kinabuhi sa kamagtotoo. Sa diha nga kanang maong magtotoo, mugamit siya sa metabolized ginaling nga pulong sa Dios. Kung tiwan only God, the Holy Spirit, is the one who metabolizes Bible doctrine. Not us. Dili kita. Di ta makametabolize sa pulong sa Dios. Ang Espiritu Santo lamang sa diha nga kita mutuo, mudawat, mo kanang hangop. Okay? Mo ba na ibisaya? Imo bang hangpon na ang pulong sa Dios? Kaya imo namang ituhuan. Okay, tagang ka na ko ihemplo. Na kay freezer sa imong refrigerator. Apan, wa man imo salir kay nga naman, wa may power, no current, no electricity. Exactly the same analogy. Sama rin yun nga kanang analogy kanang anyway the same analogy na kasabot ka. Ice, kanibang yelo can only be produced by the freezer if there is power. Na kuryente. Gusto? Therefore, power is necessary. Ingon nga mga magtutuo kung wa kining mong power, wa. Wag yung pos nga itong pagkinabuhing Kristohanon. In the spiritual realm, the power of the Holy Spirit is necessary. Ug busa, ang doktrina nga wa mamitabolize, wa magaling is of no use in our spiritual life. Nahug lagi na academic knowledge ra. Mahimugog. Hisgot kag Biblia, tibok adlaw. Panpuro lagi academic knowledge. Kaya wa man lagi mamitabolize. Wa man mahimong tinuod, tataw o klaro. Pinagi sa kadang enabling power of God, the Holy Spirit. Di ba nga Espiritu Santo naghuwat lang sa atong pagtuo na. Yan ang atong gitunan nga doktrina. Kasabot ka. Therefore, doctrine is not metabolized, is of no use. Wala. It is only metabolized Bible doctrine that is useful. Mora ang atong magamit. Diha sa mga buhat, Kapitulo 1, versikulo 8, nagkanayon kidis in English, you shall receive power when the Holy Spirit comes. Now, tingali mangutana ka, how can we have this power? Saan na ito pag-angkon ini maong gahom? Tubag? Pinahagi sa imong pagsulod diha sa dapit nga may gahom sa Dios. Ang imong palasyo, ang dapit nga you are supposed to stay, to reside. The operational divine atmosphere. It's a mental attitude. Unsaan man. Pinahagi sa imong paggabit sa 1 Juan 1:9 ko na kay sala. Rebound dayon. See? Easy.
Sa diha nga si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross. Namatay siya sa makaduha, physical o spiritual. O bitatong nagtuwaw siya. Diyos ko, ganong gibiyahan mo ako. Buhi pa siya to physical. You see? Spiritual, kadto nagyong kanang pagbuhi na niya. Ako malihon na. Let us straighten this out. Ang kadto bang pag-iingon ni Ginoong Kristo, nga nung gibiyahan mo ako, espirituhan no na itong kamatayon. Nahimulag naman siya sa Diyos Amahan o Diyos Espiritu Santo mo, ito kaduha ka Diyos ang iyang gisangpit. Diyos ko, Diyos Amahan, Diyos Espiritu Santo, nga nung gibiyaan mo sara ka Diyos. See? Spiritual death kadto nahitabo niya. Nahimulag naman siya. Apan sa dihang miingon siya nga, tetelestai, humana ang akong misyon. Dito, namatay siya physical. Nakasabot ka ba? So, mautong duha ang iyang kamatayon nga giagian, physical o spiritual. Apan nining duha, unsa may nakaluwas sa tao. Physical o spiritual? Ang spiritual, you see, dili ang physical. So sa dihaga ang Diyos, may sulti nga ngadto ni Adan o ni Iba. If you eat the fruit of this forbidden tree of the knowledge of good and evil, you will surely die. Tinuod ba? Namatay sila? Of course, it was true. Patay sila. Spiritual, dili kay physical. Nabuhay sila. Bisa nung nagkasala na sila, naimulag naman sila spiritually. Nakaklaro na ka? Spiritual death is separation of man from God. No, ito na separated na sila sa ilang pagsupil, pagsupak sa mando sa Diyos, sa pasidaan sa Diyos. It was true. God does not lie. Kita ni mo. Kaya timan, doon ay duha ko kamatang sa kamatayon. Spiritual o physical. Ang spiritual, mo to'y nasinati ni Ginoong Jesucristo. Kining maong matang sa kamatayon. Samtang siya nagabitay dito sa cross. Aron sa pagbayad sa atong utang. Dakong utang sa sala. In full. To pay our sin debt in full. Unya ang ikaduha, physical. Dito sa cross, He commended His Spirit to His Father. Iyang gibuhian. Then, He died physically. So, I hope naklaro ni mo na. Si Ginoong Jesucristo, samtang nagabitay siya dito sa cross, may gamit sa gahom sa Espiritu Santo. Matong nahimo siya mananaog. Kita, diyan sa Roma 5:12, man's total depravity. Depraved ang atong kahimtang. Wag ito mahimos itong kaugalingon. Zero. Only the Lord Jesus Christ paid our sin debt in full. Now, mutan ako nibo. Gatuo ba ka na? Do you believe that? Masige nung Jesucristo may bayan sa atong utang sa sala. So, ito yung bayan. So, siya, nangunay Diyos pagbayad. Kita ni mo. If you decide to accept or believe that He died for you on the cross, you will be saved. Pangutana, gatuo ba ka na? Pangutana ay mo kaugalingon. Gatuo ba ko ani? Nga siya namatay tungod sa akong mga sala. Si Ginoong Jesucristo namatay spiritually. Mo na gitawag sa English yung substitutionary spiritual death. Unique. Dili kasagaran kadtong kamatayunan ni Ginoong Jesucristo, spiritual substitutionary spiritual death ni Ginoong Jesucristo. Unsa may nasinati ni Ginoong Jesucristo substitutionary death, mao to'y
Ingnotas in English, the most ignominious and excruciating suffering in the world. Huwag makalubig, huwag makalupig, huwag makatupong. Sa grabe sa agian ni Ginoong Jesucristo nga pag-adtos. And yet, ang atong Ginoong Jesucristo endured it. Iyag yung giluom katong tanan. Pinagi sa iyang paggamit sa problem-solving devices. So, kung buot de ka nga magmainawaton ni Ginoong Jesucristo, make use. Unsa? Make use of the 10 problem-solving devices. Isang kapul sa Diyos nimo. Unsa pa? Pahimosli ang rebound. Pahimosli ang gap, grace apparatus for perception. Pahimosli ang Operation SLBA, study, learn, believe, apply the Word of God in your life, etc. Di mo lang mga pagsangkap sa Diyos. And yet, lang ni mo na panumbaling pagkaluoy. Mo na nga, ato kining gibugaton nining ministry nga atong pukaon kining atong mga kaigsoon ang mga magtutuong wa gyud makaamgo ni mga butanga. Now, ngotanan po ko nimo, unsa may patay spiritually nila ni Adan ug ni Eva. What caused Adam and Eve to die spiritually? Of course, naibaw na ka. Tungod sa ilang pagsupil by disobeying God's commandment by eating the fruit of the forbidden tree of the knowledge of good and evil. Ginidan man sila. Sa adlang mukaon ko na mamatay yun mo. So, our Lord Jesus Christ on His part, iba naman tayo, is trichotomos. Sa sabot sa trichotomos, body, soul, human spirit. Muna yung trichotomos. Kadtong mga unbelievers, dichotomos lang. Ano mang dichotomos man, duhara, komposisyon nila, lawas raw kalag. Wa sila'y kanang tawhadong espiritu, patay, kuyos. You see? It has to be activated. It has to be energized. Sa diha nga mutuo ang tao kang Ginoong Jesucristo ang iyang manluluwas, mabuhi kanang iyang tawhanong espiritu na mahimo na siyang born again. Mahimo na po siyang trichotomos. Kasabot ka. Now, ang espirituhanong substitutionary spiritual death ni Ginoong Jesucristo on the cross, dili to kasagaran. It was unique. Si Adan o si Eva, katong ilang naiaguman, real spiritual death to. Apan ang iya ni Ginoong Jesucristo, spiritual substitutionary death. Now, all people, tanang tao, were born physically alive but spiritually dead. Mao gini kay tangs tao. Ini kay mugso niya ni kalibutan na. Physically alive but spiritually dead. Tungod sa naitabon na ni Adan ug Eva, napahiran, napanunod, nakapanunod tas ilang sa, you see, to be both spiritually and physically alive. Ako malikon. To be both spiritually and physically alive, one has to be born again. Saan? Pagtuo niya lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Mao ka nang maayong balita sa kaluwasan. Nga siya matao pag-usap kang tawahan na ba nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan. Mutuo siya kang Kristo. Mabuhi siya pag-usap. See? He'll be born again.
into the family of God. O, mao ka na, pagsunod sa Juan 3:3 o Juan 3:7, ye must be born again. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Na, prinsipyo. Okay. Paminaw kayo. Prinsipyo rin. Siya nga matao sa makausa, mamatay siya sa makaduha. Sundan apan siya nga matao sa makaduha, mamatay man siya sa makausa. Sa in English, he who is born once will die twice, but he who is born twice will die only once. Claro? So, it is important to repeat in teaching to us this doctrine that we are fortunate na bihan Diyos pagkabulahan nato nga nagapahimos ni ining maong gahom sa Diyos ni ining atong katuigan sa simbahan. Ug tungod ni ining maong gahom, why magtotoo is deprived to have this power while he is in phase 2 of God's plan. Samtang niya pa siya si kaduhang bahin sa plano sa Diyos. Wa gyoy magtotoo ang makawang nining maong gahom. As we said, kitang tanan members of the human race are depraved. Ang sabot yun nining depraved. Meaning, helpless to free ourselves. Helpless to save ourselves. Wa mang tuwi mo. Zero ang yuta. We are nothing. We have nothing. We can do nothing. Wala depraved status na to. So muna nga inumdumi nga ang puno sa Dios de sa Roma 3:23 na kanayon, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. So, ang humalikon katong duha ka mga kategorya sa spiritual death. Number 1, real spiritual death. Kita mga magtotoo were once separated from God. So, wapatamay mong mga magtotoo before we became saved. Before we were saved, we were once separated from God. Moto real spiritual death. Ang ikaduha nga kategorya, ang substitutionary spiritual death of Christ. He was separated from God because of our sins. You see, inay nga kita mahimulang sa Diyos tungod sa atong mga sala. Si Ginoong Kristo mo puli sa atong dapit. You see, ug pinaagi sa great power experiment, ang atong Ginoong Kristo namatay spiritually. Samtang siya nagapasan sa tanan natong mga sala dito sa cross. Sa diha nga siya mituwaw. Sa in English, my God, why hast thou forsaken me? Okay? Mao to ang higayon nga siya namatay spiritually. Kasabot ka? Mao tong iyang giingon diya sa Griego, tiimo hinanti mi igkatilipis. O diya sa Aramaic, ili lama sa baktani. Sa ato pang Binisaya, Diyos ko, nganong bibiyaan mo ako? Bibiyaan na siya. Duha ka sakop sa balang Trinidad, kaya napuno na siya sa imo nga ako mga sala. Iyaw mo na. O di man makakakuha ang Diyos pag sudong og sala. You see? And he has to punish his son, begotten son, the Lord Jesus Christ. Kita ni mo na ang gugma sa Diyos, maximum love for you. Unya, imo lang ihapon ang isalikway. Di lang ni mo tuhuan.
So ang atong Ginoong Kristo had to die spiritually aron siya makahatag og espirituhanong kinabuhi, eternal life, ngadto ni bisan kinsa nga motuo. Anybody who decides to accept His payment of our sin debt. Ang atong Ginoong Kristo, may kanang inunta, iyang gihukas, iyang he emptied himself. Kaya niya gamita ang gahom sa iyang pagka-Diyos. Mao ni ang doktrina sa kenosis, the doctrine of kenosis. He emptied himself. He did not use the power of his deity while he was in his hypostatic union. Klaruha gina sa imong panumduman. Si Ginoong Kristo namatay dito sa cross instead of we to die there. Kita raw tayo bitayon dito, lansang dito. Siya namatay without man's help. Ano sa may tawag gimana? Iba grasya. Ito nga akong higala nga pastor, ihaning kinibang acronym nga grace, ngingon niya God's gift to us, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. So, ang paminaw, matag tao, nga niya ning kalibutan na nagkalakaw ning kalibutan na every person has a chance to be saved. In other words, he is savable. Inumdumi itong a fortiori logic ni Pablo. A fortiori. If God has done the most by sending His only Son to die at the cross for you, can He not do the least now that you are His child? Mayroong danon kayo ng maong a fortiori logic ni Pablo. Akong balikon, kung wag ka kanang makatuhog nito, akong balikon. If God has done the most by sending His only Son to die at the cross for you, can He not do the least now that you are His child? Now, it is because of disobedience nga kita mga magtutuo mo antos, dili kay tungod sa atong mga sala. We are disciplined for our disobedience to God's mandates. Masupilon ang gining tao. Kitang tanan. Why exempted? Mga badlungon. Nabihas pagka makasasala. You see? So ako balikon, we are disciplined for our disobedience to God's mandates. Unsa may solusyon? Verse John 1:9, rebound na po. Himuha na yun ng second nature ka ng rebound. Now, of course, this refers to you, believer lang. Di man aplikar sa mga di magtotoo. You see? Romans 8:32, He who did not spare His Son, but deliver Him up for us all, how shall He not with Him also freely give us all things? John 1:12. Dinhi na to, takupa karong adlaw. Ini nga itong sesyon. Ato ipadayon ni Ugma. John 1:12. But as many as received Him, to them gave the right to become children of God, to those who believe in His name. Ama na mong langit nun, salamat nining grasya. Grasya sa among pagpahimulos, sa pag-ambit sa ibong mga pulong, pagdugang sa mga napundo ng mga doktrina nga niya sa among kalag. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Inaot nga kini madugang sa mga paghagit o pagdasig kanamo sa pagpadayon sa pagsibog nito sa unahan sa among espirituanong pagkinabuhi, ang tulmakabot na among espirituanong pagkahamtong
nga di na kami katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghimaya kanimo. Salamat. Nga mong Bible study pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.